Tiyan na eh. Unsa may ipanohot? Uy, igutom ka na eh ba? Gutom kayo po. Gutom kayo? Libre ka? Mga kanta ta. Asa man? Anong unahan na may kuhan diya ka na Unli barbecue. Tata. Tata mo ni bago karon na eh. Saman. Ato ta? Tato ta? Sige na eh. Gani. Kaya kaon na po! Kaon! Ano dia na? Ay, dire. Hey guys! Woo! What's up guys? So, welcome to another video. Balik-balik mong hey guys. Masa may lain? Kanang kuan lang. Kanang Mo mag-identification mo. Dire sa tunga. Hoy guys! Woo! What's up guys? Welcome to another video. So karon guys, kami karon sa ning itawag og si ba nga square? City Square. Gago. Okay. Kami magbuhat ni og unlimited barbecue challenge. Ha? Si ba nga square? Basta kay square guys, do sa yukon. Basta guys, namin ning Dali at GA. Kay karon mag-challenge mo barbecue guys. Pati ganun may kaon kami upat nila kuan. Ni Sander, ni Pinoy, ug ni Sander Senior. For before tamo sugo sa tong challenge guys. Ato sa explore ang lugar guys. barbecue. G? Andam na lagi ka. Andam mga ter. Barbecue. Andam ka? Kina andaman kay bang. Ikaw, Noy. Kina. Sige. Kita lang naman mag-challenge yun. I hope nga kon kanang silang Luigi. Andam sila nga namin ni Kuya. Hard carry mo gud me. Kami kuya din, kami kuya. Unli. So fun day guys. Kitagaan ko 29 peso card para mukhaon din sa unlimited barbecue. So ito na yata guys. Punta na tao, kung sa'yo, naagyan. Pero ang bayad, JJ. Wow. 99. Pila na eh. Pila na eh, kuan. Kuan, 200. 200. So mo na ang menu sa Leol guys. Ito na yung open na. Good food is good mood. So mo na guys. Food brings people together in many different levels. It's nourishment to the soul and body. It's truly love. That's not bag is yung meal deals. 999. So kani guys, set na siya nga meal guys. Set 1 and set 2. And there is a only all section guys. Ang 219, nag-offer siya only chicken ra. Ang 239, nag-offer ni siya only pork ra. Then there is a 259 guys. Nag-offer siya unlimited chicken o pork. Both siya, both. Then na siya, kawan guys. Both. Okay guys, muna sa Pinoy section guys. Dili na kay barbecue ilang serve guys, kundi nasa yung mga laylay po tayo. Muna yung sisig, na calamares, na pork chicken. Pork, sabi na yung prito ba tapos pakana, karang nukos, then pansit, sinugba, chicken fillet, Bicol Express, pork belly, o calamares. Alright, tinulang manok, bulalo, sinigang na baboy. Na good for 3. Then nasa vegetables, ug mga seafoods. Nasa sila value meals guys. Then nasa sila drinks ani guys. Muna ang 100 horse, mga Sunmig Light. Okay, di ba yung kuminom guys? Di ba yung kuminom guys? So, unli raw ang gapas dire.
Let's get this challenge done, guys. A few inches later. Der, gutom na ka, Der. Ikaw, Noy. Sino? Ikaw, Ray. Gusto na po ikaw. Sa man yung maingon sa mga subscribers, Ray. Ikaw sa mga mo. One day, guys. Karon guys, is Women's Month, you know. So, all mothers out there, tayo sa vlog. Parang sikat dito. Happy Women's Month. Kaya nyo tanan. Simuyab. Ay, gawin mo ito. Love, sorry lang. Laman. Guys, nabot ang kwan. Barbecue. Dugaan lang daan kayo. Dugangin na daan. Tama sa Sa kanila, miss. Kaya, ano po yung mga So guys, nabot ang order guys. Mga ano ta? Tara guys. Ano kami? Yes, sir! Patay na magkabuhan ka na ron. So guys, masugod na ta. Muna yung first set. Pray. Ano na ta guys? Ano siya, itoyo guys, nga kalamansi. Yung kompleto ang barbecue guys, kung walay sauce. Pitcho guys, oh, pitcho, dako kayo. Uy, picture. Kuya. Gimana ya? Ito na. Kaan ka nila? Saka ano? Kuang eh. Ang ano pa eh. Kaya ba mahanas? Kasi nalutuan na ba? Ito na ba? Ano tambok lang? Yeah, guys, may dalawa pitcho guys. Woo! Sikreto ni guys, huwag mukhaan ka ganli. Gamayan mo mukhaan ng rice. Pareha ito yun sa usa ka vlog. So bali ang among order guys, among upat kay ang 259. Which consists of one chicken barbecue o pork barbecue with unlimited iced tea and rice. No sharing di po guys. Kumusta man ay? Okay na. Madapan ay? Nami kayo. Ano kayo? Ikaw, Alexander Senior. Senior. Hindi ka okay ba yun? Ikaw, ano man di ba okay? Kuwang pa. Kani, Alexander Junior. Junior. Kumusta ba ka na, Junior? Bawang. Uwang ba kayo? Hard kirim, good me? Wang pa. Napa, dagang bangon. Taman patalaw na. Alaw na, tatama na ni. Sige, hugdon mo eh. Alaw na, Dinner, midnight snacks, yusa na. Kuang ba kayo? Dugangin pa? Abot na ang iced tea guys, unlimited iced tea. So guys, mukhang daling ano pa eh? Pork day guys, pork. Hindi ka saliga. Mag-open din sila guys, dito sa Leol 5 PM, di mag-close alauna sa buntag. Wala itong rice guys. 5 p.m. Pero technique din sila guys. Sabi ko ni Sander. Dili sige no mo kuan. Hindi ka magsige ng iced tea kay buburot daw ang rice sa sushi mo diyan. Pero yung dumi na yun. Experiment try. Iso daw ang rice ha. Ito rice sa iced tea ah. Dako no! Wow, magic. Okay. Wow, magic. Magic! Ilngig na may tanaw ko ba guys pa? Magpaka, pitso. Pa ako, pa. Bye mo. Magpakata guys. Kaya di na madaang pitso. Ikatulo ka pitso. Sa manginasal pa na rin. Kung sa mga inasal pa ni guys, mga tulo na ni ka-order sa mga inasal guys. Team 2 sa mga inasal. Team 1, good. Team 1 oh. Ah, Maura na. Ka. Kita yung tiyan rin. ano. Ano bang? Ano pa yabot guys?
Ano pwede abot guys? Ay, di na. Ano? Masa rin? Kami na. Ano pwede abot guys? Abi na ulas na to guys. Ay na din, crush si dinner din. Siya guys. Hello. Tilab. Guys eh. Tilab. So muna guys. Ni-order na po sila og 10 ka steaks. Ila na na. Barbecue steak sa pork. Kaling na. Nga dinner rin yung ba Alex? Gapi ko na. Ano pwede abot guys? Na pa rin. Rasa rin. Sukol. Ano pa niabot guys? Sukol. Lima na po. 15 tanan. Ayun. Wala madami. Okay guys, ito ay challenge. Mag-challenge sa mga tao. Ay challenge. Jan Logronio, Masilag Vlog. Challenge ako dire. Karon? Taon mo dire sa Kuala, Barbecue. Unya, mga classmate ako sa Grace. Si Rowe, Telmo, Johnny G. Osilia, Leores Ortiz, Ryan Katitig, Jan Mariap, Nicole Bumediano, Angelica Aiko, Jonathan K. Mondelo, sa Holy Spirit na po guys. Challenge ako, Papa Boys. Sa mga classmate na mo sa grade 11 St. Joseph, wala? Oh, 12 na ako yung 11, may gingon ako. grade 12 na tahoy. Grade 12 din. Asa, ikaw tubang? Bantay ka! Bantay ka! Sa mga tig-diet na, mga silang Chaboy, sila DM, sila Dayan, Bridget, sila Mer, sila Pintet, sila Bete, Wilbet, sila Gail, Canton, si Balo. Dre, kumarang mo na gina yung solusyon yan. I-challenge ko na si Sir Saikon, yung try sa Leon. Sir John, si Pads food. So guys, mo na last steak nga to kanon sa pork barbecue. Ano na tama ng gabi guys. Pero ang gabi ni Dinoy kompleto na. Ato ipon guys, bila ka steak ato na urot. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, 21, 22, 23, 34, 25 ka steak ka urot karon guys. Woo! Dili, amo ato guys, upat pigabo ka to guys. This includes 12 ka petso guys. Apil lang paara. So karon guys, muhunaw na ta. Ah, sige. Sabi. Ang manisiyos. Uy! Naman! Dirifandan mga namo, og na vlog. Tara, mong lorot guys. So guys, muna namin sa mong challenge. So mga once tayo guys, kay Banha tayo. So guys, nakuha namin kaon sa mga limited barbecue challenge. Di na mada guys, ang tiyan guys, sakit na kayo. Ato mo tanong na mga kauban guys, so kumusta ilang unlimited barbecue dinner karon? Nay! Kumusta imong kuhan kaon? Kayo lamig, kayo. Sabi kayo? Gusto kayo? Imo Alexander, kumusta? Kira ka ba? Okay ra? Oo, tiyan ba? Nakahagod? Nawa ng abs. Ikaw, Alexander Jr. Okay kayo. Fights kayo, fights. Hard carry mo, good me? Fights. Subang. So, okay. So guys, by race natagiya ni guys para mag-vlog. Ngani lang kalami ang ilang barbecue guys. So, doon mo dire sa Daali guys. Dire sa Ichinyo dapit. Doon sa Yukon. Libot ba? Doon sa Yukon. Bagong sakyanan, di ba bagong sakyanan? Dito sa Minteryo. So guys, that ends the video. Thanks for watching. Like, comment, and subscribe below. Peace guys. Woo! Salamat ko ninyo tanan guys kay tungod ani YouTube ga. YouTube no. Nakapalit ko ani nga butang guys. Dugay na nang ipangandoy guys. Kani guys oh trawa guys. Dugay na nang ipangandoy guys. Kaning gitawag og Gucci Gang. Gucci Gang gipalit sa Muslim guys tag 150 ra ni guys. Palit na mo. Yeah. Animal. Yeah. Oh, stuck. XP.